Ay, mayong adlaw. For today's video is naay nag-message na ko kung unsaon daw pagbutang og ingon ani. So ako din gigamit diri guys is video maker. Same raman sad sila sa CapCut. Katong gipasabot niya guys is katutong mag-notice ta or dai magpa-notice ninyo, pwede ra pud niyo ibutang or dai mag-comment, pwede ra pud niyo ibutang didto. Sa inyong video guys is nantawan yung ubos ani guys na nakabutang nga PP din. I-click lang ninyo na guys. Pag man ninyo click, pwede na mo mamili guys kung unsa inyo i-insert. Video ba or pictures, depende ninyo. So dapat naka-screenshot na daan ang pictures na inyong ibutang dira. So akong gamiton diri guys, picture lang sa pag guman ninyo butang dira guys is kana nimo gawas. So na-insert na siya sa atong video. So kana siya guys kay dako man kaayo, so ato nang ikat. Diri sa ubos guys is namoy makita diri nga crop. I-click lang ng crop. So diri guys is depende ninyo unsay sukod na inyong pag-crop. So ako kay gamayon lang nako. Pag guman ana guys, i-click lang ng check. So mao na ni siya imo gawas. Kani pwede na ni siya masibog-sibog nimo o pwede nimo mapadako o pwede pud nimo mapagamay. Kung okay na, pwede sad nimo siya mapataas. Pwede pud nimo mapamubo. Birahon na nimo ng arrow dira sa ubos. Pag okay na, so pwede na ninyo ma-save. Then mao na ni result. Sa mga gusto pag tutorial diha, pag-comment lang.